Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Somos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po niyo boss nga dagat sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y padayon makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes o gapit sa 5 na. Buwan karon mahigala sa Mayo tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon natagad pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhila man gyapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to maisgutanan karon nga buntaga makigsunan. Duha ka adlaw, duha ka low pressure area ang gimonitor karon na sa pag-asa gawa sa Philippine Area of Responsibility (CONPAR. Straight to the point. Ang usa ka LPA minus ang posibilidad nga mulambo sa tropical depression, samtang ang ikaduha nga LPA taas ang tsansa nga mahimong bagyo sa sulod sa 24 oras. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad do butaga mga kaygalaan sa tumaban-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sao naman lang ni asa man ang igo ni maong igon ani mga bagyo. No, labi na mahigala natin mga bisita sugod ug mga adlaw mga kaygalaan mauna ang ASEAN Summit in Dekin. Unya matunong ning bagyo ba, ha? Natunta nga asa maka ang rumbo ini mong bagyo mga sukit tig paminaw. Nagkantanig pagtagad sab sa ato pagmonitor mga higala sa pag-asa magtan. Labot sa movement ini kung ugaling mamahimo ning bagyo kay duha man ka low pressure area. Ang usa medyo dili kayo dakog tsansa nga mahimong bagyo pero kining usa dakog tsansa. So ato ning batayanan mga sukintig paminaw sa atong pagbanuban usab no sa atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang human sa sunod-sunod nga rollback, musa ka ang presyo sa diesel karong adlaw. I-fluctuate na ni mga kagilaan ni sunod-sunod na ang rollback karon balik og saka. Ang presyo sa diesel og ingon man ang gasolina sa ikaduhang sunod-sunod nga semana. Straight to the Ang point. presyo sa diesel motaas og 2 pesos og 66 centavos ang matag litros og 2 pesos og 21 centavos ang gasolina ang matag litro. Straight to the point. Panang kerosene mo rollback og 3.53 ang litro. Straight to the point. Nakatanig pagtagad do butagas tuman uman usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang pipila ka bahin sa Sugbo apil sa nakabatyag og pagtayog kagahapong adlaw sa magnitude nga 6 sa mga higala nga linog didto sa Eastern Samar. Straight to the point. Dunay mga danyo sa kabtangan samtang usa ka bata ang naangol atol sa maong linog. Straight to the point. Kusog ning linog ha kining 6 mga higala nga magnitude. Medyo kusog ning maong linog mga kailaan. Bita-bitahan na lang gani kay didto ni maigo mahigala sa mga area nga dili kayo dunay dili populated areas. Mao kana nga at least dunay mga kadaot sa propriedad o ang importante way kinabuhi mahigala nga nadaot ni ining maong linog. Straight to the point. Samtang sa kauluhan, ang House Committee on Justice iaprobar na sa committee report bahin sa impeachment complaint batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the Apilon point. ta sa paghisgot karon mga higala ang labot sa impeachment ni Vice President Sara Duterte mga sukit tig paminaw. Straight to the O point. samtang sa laing bahin, magkatuo ba ang mga tao o dili? Sa labing uwahing survey mahigala matod pa sa Palace Asia nagpakita nga tabla na si Vice Presidente Sara Duterte ug Senador Raffy Tulfo. Inuod ka na indekin? Ang uban mahigala nalipay nato na nakatabla na gyud si Tulfo. Ang uban sa niingon na way clarix nga survey. Aw ula. Pero matod pa kung himuon kuno ang survey karon pagka presidente niya one-on-one si Tulfo ug si Sara, tabla kuno sila. Straight to the point. Samtang ang sama nga survey nagpakita nga si Naga City Mayor Leni Robredo nagpaduol na usab kang Vice President Sara Duterte. Si Duterte nakakuha og 51%, samtang si Robredo nakakuha og 43%. Straight to the point. Dool na kayo mga higala, pero si Tulfo og mag one-on-one og si Tulfo og si Sara tie.
tani pagtagad butaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa abroad gitistingan usab karon ang katalandugon sa ceasefire tali sa Amerika og sa Iran. Ang duha pulos nagtinirahay mahigala og dito na sa nagtinirahay na usab sa Strait of Hormuz. Hinungdan nga si US President Donald Trump nagdumili na og sulti kung nagpabilin pa ba ang ceasefire sa maong area. Straight to the point. Ato lang nga ni mahigala nga magkasinabot na ginunta aron nga dito maapektaran mga kagalaan. Kini guban pang mga eskrutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa